Ang gituuhan sa simbahang Katolika nato mga Katoliko na ay usa ka Dios tutulo ka mga personas. Mo man to pagtuo nga gitawag natog Santissima Trinidad. Tulo nga usa, tulo ka persona, usa ka pagka Dios nga gigunitang gitawag og kinaiya. So kung mingon ta nga ang simbahang Katolika nagtuog tulo ka Dios, usa ka na kadakong sayo kay way pagtulon ang simbahang Katolika nga nagtuog daghang Dios. Managingon nga we believe in one God. So mala pa sa kwe itong sa Athanasian Creed na we believe in one God in three divine persons. Nagtuotag o sa lamang ka Dios tutulo ka gitawag og mga persona. So unsa man ang ato ang basihan niya na ang atong basihan mismo number 1 ang Eskriptura. Ang Santo sa Eskriptura nagtug-an nga naa aning tutulo mo nang ningon si Kristo, panlakaw kang mos tibok kalibutan, paghimo mo mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, una sa Anak o sa Espiritu Santo. Naay gilitok ang atong Ginoong Kristo nga Amahan, Anak o Espiritu Santo. O gani pinaagi gyapon sa pagsaysay ni San Mateo, nakita ang presensya ni ining mga tulo sa dihang gibunyagan ang atong Ginoong Kristo dito sa suba sa Jordan. Nang Saint Matthew chapter 3 verse 16. Unya, according ni Saint John, ingon pa niya, kining tulo moon ni nagsaksi sa langit. O kining tulo o sara. Asa man sila nahimong usa? Nahimong usa diha sa gihuptang kinaiya nga pagka-Dios. Kay ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo dili tulo ka Dios apan usa ka Dios nga tutulo ka mga persona. Ang Amahan dili mao ang Anak dili mao ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo dili mao ang Amahan, managlahing persona apan usa ang gihuptang kinaiya nga pagka-Dios. Mao na ang gitudlo sa Biblia, mao pod na ang gituuhan sa simbahang Katolika. Mo na gikan sa First Council of Nicaea, sa First Council of Constantinople hangtod sa tawag aning Council of Chalcedon, makita nato nga ang mga deklarasyon sa simbahang Katolika mahitungod ni ining tutulo ka mga persona giklaro, gipiho, gipaklaro, gipatin-up sa Santa Iglesia kung unsa kining maong atong gituuhan mahitungod sa Dios. Kaya sa Old Testament dili man nato maklaro. Ang gingon nito, God said, let us make man. Pero let us, so ang buti pa sabot daghan ang creator. Di lang kay usa ka buong creator kay ang us nag-refer kay personal pronoun siya pero gitawag og plural in form. So pag let us, so daghan siya na siya kauban. O nya giklaro na ni Kristo nga kanang gitawag og kauban na naga-refer na niya og sa gitawag og Espiritu Santo. So ang creator, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. O nya klaro na nga gipadayag pag-abot sa Bag-ong Testamento. So mituo ta sa usa ka Dios, tutulo ka mga persona, dili kay nituo tag tulo ka Dios. Mandali ang atong gituuhan usa ka Dios, tutulo ka mga persona. So pag naay mga leng sekta, mga tatos to mga panimalay o nya tudluan ta og mga butang nga dili pagtuo sa Iglesia Katolika, inadayon dili na amoy amo ang pagtuo. Ang among pagtuo, we believe in one God in three divine persons. Tulo ka persona sa usa ka Dios, dili tulo ka Dios. Walay gituan ang simbang Katolika nga tulo ka Dios. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.